everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Dagulkol sa Rihas. Kasalanan na Eneng! Ate! Luoy kayo siya. Nagadugo ang iyang o. Huwag na siya panimuot. Patay na gini. Dili, di na siya mamatay. Dili ka mahimong mamatay, ate Neneng. Mata, ate! Mata ba? Bangon, te! Wala na tayo mahimo paniyari na. Patay na na. Buhay lagi siya lagi. Ate, mata ba? Mata, ate! Magunsa naman lang ko kung mawana ka. Wana ko'y ate. Di ba ingon man ka? Ngayon mo kong langgaon. Ngayon mo kong ate manon. Di ba? Di ba? Mata, ate! Patay na lagi na day. Wala na tayo mahimo. Dali day rin na. I-report na lang nato ni barangay. Uy! May sugat siya tubig! Hala! Buhay si ate Nining! Buhay si ate! Milagro! Milagro ni day! Milagro kini nabuhi pag Salamat, Lord! Kani! I-report na ni barangay day. Ukas mga pulis. Ayaw! Ayaw ni Elvis! Uy, nga man? Taas kay sugilano, Noy! Unya na ang tikasubtihan. Ato na to sa among barong-barong, Noy! Sige na! Asa pagbalik si ate Nining, paliw ko sa niya! Mento sa pata, tapok sa mga tao din Kaya timanas mga doktor si Superintendent Pancracio. Yung taong sa warden, usan na lagi ang mata. Ang mag-iuli pag mata nga natuhog man. Napatay tuod niya sa nining pero dakok ay kadaot. Nagibilin nga to sa warden. Di siya malimot nining tungod kay nagpilin kini o kandumanan sa iyang itsura. Di mo nang mura na may noon na siya piratas dagat si warden. One-eyed na lang siya. Ay, labing siguro daghan unya ang magpangutanan ako bahin sa nitabos warden. Pero di ko maghimog istorya. Mangambot lang yun ko. Lisod ang maligas ko. Paabotong ko si warden mo'y mutubag unya nila. Kana kung mabuhi pang warden. Takar ba kay dugo nga nawa niya. Luspat ko ta. Pero sa tanaw ko, mabuhi pa siya. Manigingon nga masamang damo si warden. Dugay mamatay. Pusa, mabuhi pa siya. Naimutan na siya sa katre. Kinanglang matambalan siya. Di man nato siya mada sa ospital. Gamay pa man ning kwarta nako. Wa kaabot ako sa kagatos. Ikaw na Elvis. 2 pesos. Pisos sa dunggan. Pisos tong dunggan. Imo na ni. Imo na lang na ni Elvis, oy. Tuod. Asa man day si mama nako? Wa lagi din Ambot lang day. Tulok adlaw nang wa muli din Ako rin pirming may bilin din barong-barong taon. Asa man di ay siya? Kung wa tos madyungan, tu atos tong itan, mingaw marong hantakan, wa say sultada kay way tari-tari. Mao maginas mama nimo. Basta dunay kwarta, adi gina mo puyog bay. Binlan lang kog bugas din nang taro na, binlan na nagbugas. Nya ako na lang mo diskartig panudan. Masul ko mamasul. Unsaon ka nato ni Elvis, no?
nga matambalan si Ate Nining. Na. Porbida day. Ako may pangutan-o mo. 2 pesos ang may kwarta ko. Bitaw no? Hay. Kinanglang mutang-o ng samad siyang oday kay tingalig mamatay na naman sigagas ba? Sigagas dugo. Husto! Si Abay Bibang. Ha? Tawag si Abay Bibang palihog ni Ben ni Elvis. Bibang? Katong tumboy mananari day? Katong manauray buwang? Oh, no, Elvis. Siya. Unsa man Mano kay patauran ni mo buwang? Dili ba, Noy? Nga mutahi man sana siya og manok nga masamad sa buwangan. Doktor may tawag niya sa buwangan. Oo. Mao man na iyang trabaho day. Pagdali na, Noy Elvis. Siya nilay atong paglaom. Pagdali ba? Oo, day. Ato na ko karon dayon day. Ato na ko. Ginawan lang kita, Ate Nining. Ayaw kalimot pa ginhawa. Ha? Mabuhi lagi ka. Mabuhi ka. Kutasa, uy. Tubig! Tubig ni Elvis! Pagkuhang tubig! O sa kanang bugnaw, mga abay. Noy! Ice water palita palihog! Sige, kanilang. Ay, gamay na lang yun. Ug mahuman ko nas pagtahi ang iyang samad. Salamat kaayo ha, Abay Bibang. Lugawan ni mo, abay rin na. Kung lain palang tao, balibaran yun ako. Lakas mong kanako. Salamat ha, Abay Bibang. First time in history. Ngiga. Karon pa ko kasuway og tahi og tao. Naanad magugong manok ang akong tahian sa samad og tambalan. Kumusta siya, Abay Bibang? Swerte siya. Wa siya mantimano. Naigo man tuod ang luyong bahin sa iyang o pero napingis lang. Hinungdan nga wa makasud sa iyang o ang bala. Matsalams kaayo ha, Abay. Pero Pero, unsa? di pa ta siguro kung wa bay daw tang epekto sa iyang o pangisip. Sa nahitabo niya tungod ining iyang samad pinusilan. Abay Bibang. Kung may kwarta pa lang unta ko, abay, labing maayo nga imo siyang ipa-ospital. Maatiman ginisik maayo. Doon na sila gitawag og CT scan. Mama siguro na. Basta kay mauna, aron masayran kung wabay damage sa iyang pangutok. Unsa? Hangtod na ni mga orasa. Wa pag ibabalikis pa ni Muot ang Martin. Stilan. Ang Martin. Ang iyatang pikas mata. May gibutang nga bindahe. Pagkawa ako magdahom. Ngang inosenteng sinining. Makamukna ingon ini kadaot nga niya. Kung si Wardin pa'y pasultihon, bangag sa ilong sinining, payak mo. Waman si Rina pa. Hain man yung bata ang alawang naman kayong kagabion. Pero apag siya mabuti na sa among pahuyanan. Tuwa siguro to sa siras mampalabais kagabion o nagpaapon nga makadlaon aron mangarga siya sa carbon market. O masubli ni iyang kariton. Kumusta na ka ang lakaw ni Nining? Unsam kay tabo niya? O naman sa siya mo balik din eh. Nga ano man ka? Ay, baya, naglami mo itong istorya. Kadlaw naman di ay, mga abay. Bitaw no? Ay, lakaw na ko. Scared na ako, mga abay. Pila may akong atraso ni mo, Abay. Ay, igo na kayo to, abay rin na nga imo kung gipalitan og ice water ug 5 ka stick na sigarilyo. Matsalams ha, Abay Bibang. Basta mao na to, abay rin na. Abay, Elvis. Wa ko'y labot ini, ha? Lisod na. Basta bala na gani ang involved delikado ta, anak.
Mao di ko gustong masayod kung anong nahitabo ni. Igo na kay nako nga nakatabang ko ninyo. Husband ko, abay. Ah, Salamat kaayo. Mo sa Ah, nagkisulti. Salamat yun. Sige, sige. Ay, kadiyot una, abay bibang. Seblima. Wa pala gini makamat nga og buot si Ate Nining. Ingon gid na ana. Daghang dugo ang nawa niya. Nag-recover pang lawas ana. Uban magani maabtan pagpipila ka adlaw. Kana bang gitawag nila og kumatos? Basta kayang uban pila ka adlaw, pila ka semana, buwan ba o tuig. Unsa? Ang importante nga padayon ng iyang paginhawa. Ang inyong pag-atiman niya og labaw sa tanan. Dito? Sa bongbong? Dili, abay Rina. Sa taas ba? Sa langit? Sangpit kit permis bunguton. Siya rin ay bawas tanan. Abay. Sige, batsin ako. Matsalam mga bay! Matsalam. Salam. Abay. Abay, ba? Sige! Ay, Ano ka rin, ha? saon naman lang kun matinod ang gisulti ni Abay bibang. Nga unsa? Basig dugay pang makamat nga si Ate Nining. Unsaon naman lang. Lisod to, day. Pero wa tay mahimo. Saon? Pobre raman ta. Nisura sad ini oy. Gad lang yun tas pagbuhot kay tas anday rin, ha? Maun lang, nay. Maun lang ginatong buhaton, day. Maun lang ginay mahimo ta. Dili noy. Buhaton ako ang tanan aron mabuhi si Ate Nining. Buhaton ako ang tanan. Rina. Sa kamanday? Mulakaw ko noy. Nining mga orasa? Kadlawon pa, oy. Ngit-ngit pang palibot. Delikado. Dagang buwang sdaan. Wa man ka ko mahadlok noy Elvis. Importante king akong lakaw. Maong mulakaw gyud ko. Sigurado kaday rin, ha? O lagi ni Elvis. Ikaw na bantay ni Ate Nining ha. Palihog lang noy. Hahay. Layo para bang akong lakawan da. O may jeep di pasero ang ako masakyan. Pero bahala na. Ang importante nga makuha na ko sa akong gibilan ang kariton. Gibiyaan maguton nako. Diyang gigukod nako sila sa Ate Nining. Kauban at mga salbahis. Ay. Naiubos ko si Parts Putol. Kung mawa to. Kinalang payabaon sa nang si Parts Putol. Pahan sa naitabo ni Ate Nining. Oh. Hala, mga lalaki ako. Nagpangamay sila nako. Hala, may apadong din eh. Unsa akong baton? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.